Bardok, hunong sa kay natay hapitong baka. Turo, tambok kayo. Bardok, hunong ba hunong? Bardok, hunong sa ba? Na, paghilo mo, ikaw lang uroy diha. Nganong di man ka nga ganahan man kay kag baka? Agoy, Bardok, madas magtang na di kita ka nagbaka. Pinsil naman kang Bardok ka ka. Oy na, kuyawan biya ko Bardok. Kuyawan dyan ko Bardok, oy. Hoy, Bardok. Hoy, awa dyan kuyawin kong tong dako, oy. Hoy, Bardok, tambok kayong baka, oy. Agoy, lagi anahin noon. Di koy, ikaw lang uroy. Hoy, Bardok, ikaw no, milagro kay kasta na nga. Di ka ganahang baka. Sus nga, paborito biya unta kay na ng Gusto baka. ka matangkal ka, ikaw lang. Hoy, ano matangkal man no? Nga magpicture-picture matas baka, oy. Ikaw ba, daw tala kay kastanag, hunahuna. Ikaw ba, di yun ka mahunong ko si Un, magyun ko ng itlog ni Moron ba? Bardok ka ka. No, di yun maminaw, nga magpicture-picture man tatas baka. Hoy, Bardok, ni hunong taka ganiha, oy, sa baka. Sus, kudyo ka mahunong. Hoy, baka, agil mi baka.